Maayong udto Sugbo sa mga nagsunod ning among pagsibiya Huwebes karon Hulyo 16 tuig 2015. Kini si Jessy Mendiola ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Pito ka mga drug suspects ang napatay samtang laing 39 ang nasikop sa sunod-sunod nga operasyon sa kapulisan sa Davao City kagahapon. Si PIDEA Davao Director Adzar Bacani nibutyag nga ang pito ka mga suspetsado napatay human sila ni sukol sa mga otoridad atol sa raid kagahapon sa buntag. Wala nagiila ang 39 ka mga nasikop apan duna pay laing mga suspek ang nakaikyas. Mato ni Davao City Police Office Director Vicente Danao Jr. nga ang operasyon kagahapon mao'y kinadakang operasyon batok sa illegal nga drogas sa Davao City ug sa rehiyon sa Davao. Sigon ni Danao nga ang operasyon magpadayon hangtod nga mahunong na ang illegal nga drogas sa rehiyon. Duna na sab sila na monitor nga mga lugar nga mao'y tinubdan sa mga supply sa drogas. Mukabat 102 ka mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front ug Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang pasakaan og kasong pagpatay ug pagpangawat kalabot sa nahitabong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao ni adtong Enero. Matod sa suwat nga nadawat ni Prosecutor General Claro Arellano ni adtong Hulyo 13 nga girekomendar sa Department of Justice ang pagpaubos sa preliminary investigation for complex crime of direct assault with murder ang 102 ka mga individual. Lakip sa kasuhan, mao sila si MILF Battalion Commander Ben Ticao, Mako Ticao, MILF Commander Salik Kiko, Marop Kudus Omar, Badrudin Menidal Abdullah, Suweb Inday Balabagan, Suwari Anok Bal, Sabi Samamad Dalimbang, Musib Kamot Hasim, Randy Kindi, Abdul Rahman, ug Ismail Mamalangkas Kilay. Samtang sa mga miyembro sa BIFF, lakip sa mag-atubang og kaso, mao sila si Mer Amilil, BIFF Battalion Commander Muslimin Gumanding Amilil, BIFF Member Hud Lamban Abdullah, Zaharis Kusain Amilil, Mahmud Piddob Amilil ug Noel Sensuat Ganoy. Doon na pa'y mga wala mailhing mga lalaki nga kasuhan sab. Matod sa Special Investigation Team nga gikasuhan ang mga rebelde human sila mangawat og mga butang sa mga namatayng PNP Special Action Force Commandos ato sa engkwentro sa Maguindanao ni adtong Enero 25. Kapulisan sa Sugbo miila sa nagpusil patay sa negosyanteng si Jaime Yongyong Villaseran ni atong Martes sa Dan Colon, syudad sa Sugbo. Si Superintendent Romeo Santander, hepe sa Cebu City Intelligence Branch Office, may butyag nga ang sospek nakit-an sa Barangay Lorega, San Miguel sa wa paniinig gipusil ang biktima base sa ilang nakuhang impormasyon. Si Santander niingon nga ang gunman na bilanggo na kaniadto gumikan sa kasong pagpatay dinhi gihapon sa dakbayan sa Sugbo. Apan tungod kay ni atras ang pamilya sa biktima, nakagawas ang gunman og gikuptan karon sa usa ka drug pusher nga kakompetensya sa biktimang si Villaseran. Ang hulagway sa gunman gipakita sa kapulisan ngadto sa mga silingan ni Villaseran sa Barangay Lorega, San Miguel ug mato ni Santander nga nakamayong ang mga silingan sa suspect sa wala pa mahitabo o sa silingan sa biktima sa wala pa mahitabo ang pag-ambush kang Villaseran sanglit magsuri-suri daw kini sa maong dapit. Sigon ni Santander nga si Villaseran nalakip na sa ilang watch list sa mga drug personalities. Si Senior Inspector Elizandro Quijano sa Cebu City Police Office Homicide Section niingon nga maglisod pa sila pag-imbestigar sa motibo sa krimen sanglit ang pamilya sa biktima nagdumili paghatag sa cellphone ni Villaseran ngadto sa kapulisan. Ang pamilya sa biktima ni salukway sa mga spekulasyon nga nalambigit siya sa illegal nga drogas. Mato ni Senior Superintendent Marciano Batian Sila Jr., Director sa Cebu City Police Office, nga iyang ibalik ang pagbutang og daghang pulis sa Dan Colon. Maayong balita alang sa mga motrabaho ugma tungod kay double pay ugma nunot sa pag-obserbar sa Eid'l Fitr, ang gideklarang regular holidays sa tibuok nasod. Matod sa Department of Labor and Employment nga ugma July 17 ang mga musud sa trabaho bayaran og 200% sa ilang regular pay sulod sa 8 ka oras ug dunay additional 30% sa iyang hourly rate kung mag-overtime sa trabaho. Apan alang sa mga day off ugma, apan mo trabaho gihapon, gawas sa madawat nimong 200%, doon na kini additional 30% ang madawat sa imong usa ka adlaw nga trabaho. Kung mag-overtime pa sa trabaho, bayaran sab og additional 30% ang hourly rate ugma.
Kung rest day nimo ugma unya mo trabaho ka, gawas sa 200% nga imong madawat sus sa 8 ka oras nga pagtrabaho ugma, duna sab kay additional 30%. Ug kung mag-overtime, dunay laing 30% nga hourly rate. Apan kung dili ka mosud ugma sa trabaho, sigon sa dole nga makadawat gihapon ka og 100% sa imong salary alang ugma. Niadtong Hulyo 6, si President Benigno Aquino III ni pirma sa Proclamation number 1070 aron pagdeklarar sa Eid'l Fitr isip regular holidays sa Pilipinas. Nunot sa proklamasyon, giawag ang tanang mga Pinoy nga makighiusa sa kalinaw kauban ang mga kaigsuuna natong Muslim ato sa selebrasyon sa Eid'l Fitr. Ang Eid'l Fitr giselebra sa mga Muslim sulod sa 3 ka adlaw human sa usa ka buwan nga pagpuasa o Ramadan. Magsugod na sab ang tinuig nga basketball tournament sa nagkalain-laing kolehiyo ug universidad dinhi sa Sugbo ug nunot niini ang Sun.Star Publishing Inc ug ang Cesafi maghatod kaninyo og mas bantogang live coverage. Si Mildred Galarpe sa detalye. Magsugod na karong Agosto 1 ang 3 ka buwan nga torneo sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated kon Cesafi sa bagong Cebu Coliseum. Ang Sun.Star Publishing og Cesafi nagpinirmahay kagahapon og usa ka kasabutan alang sa mas lig-on nga live coverage sa tanang duwa sugod Agosto ngadto sa finals na sa Oktubre. Adunay mga bagong atangan ang mga basketball fans sa pag-abli sa Cesafi karong Agosto. Si Felix Chukinhoy, Cesafi Commissioner, nagkanayon nga nakasentro ang preparasyon nila karon sa safety sa mga magduduwa. Of course, this year we invited Jun Magpahagdo as our special guest. You know, this award has been there for quite some time, but he's not able to come because of the gains. But I think this time, tapos naman ang PBA finals, he will be able to come. Especially, he has 2 MVP from the PBA. The PBA MVP na siya ron, and then as part also of the Gilas team. And this time also we will have a guest speaker in our opening ceremonies, the new PBA Commissioner, Mr. Chito Nagbasa. Mga estudyante nga gustong mutanaw si Cesafi, aduna ka moy discount. Midugang si Chukinhoy nga mas daghang eskwelahan ang miapil karong tuiga. Mildred Galarpe, Sun.Star Pilipinas. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star.
a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ang gigikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay, ato ni bay, original ni bay, Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Third party sa relasyon ni showbiz couple Matteo-Sarah ug Sarah Geronimo, si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Mihimakak si kapamilya actress Jessy Mendiola sa mga balita nga daw third party siya sa relasyong Matteo-Sarah ug Sarah Geronimo. Kini giklaro ni Jessy human ni gawas ang issue nga nagabisita daw siya sa condo unit sa aktor nga kanhi love team niya. Aduna po'y mga nigawas na pictures o video nga nagpakita daw sa kaswitan sa duha. Apan sa parte ni Jessy, giklaro niya nga kaning mga litrato na migawas ni adto pang involved pa sila sa project nga Precious Hearts Romances Presents Paraiso. Kahinumduman nga nag-uban si Jessy ug Matteo sa maong proyekto ni atong 2012. Sa pagkakaron, mihangyo si Jessy nga dili magpataka og buhat og issue laban kaniya kay happy na si Sarah ug Matteo ug happy sab kaayo sila sa iyang boyfriend nga si JM de Guzman. Daw gani, nagsugod na sila og hisgot bahin sa kasal. Nagbalik si Jessy ug JM sa niaging Abril ning tuiga. Kini si Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pag sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto sa mga bula kagabi. Ulahon niya ang 649 Super Lotto o 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita.
Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sa ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Kini si Jessy Mendiola ug kini ang Sun.Star Pilipinas.